Dear Papa Joe, maayong adlaw nimo og sa tanang mga suki nga tipaminawan sa imong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories ug katabi with Ate Gems. Ako di ay si Luella. My closest friends call me Louie. Dugay na ko nga tigtanawan sa imong YouTube channel ug happy kay ko kay nakasuwat na gyud ko sa akong kaagi. Hinaut monta nga mapilian pod para ma-share pod nako ang akong istorya labi na sa mga tawo nga sama nako og sitwasyon. Para dunay thrilling nga akong istorya, sugdan nako sa tunga Papa Joe. Usa ka to kaadlaw sa akong kinabuhi nga importante kayo nako o sa akong hinigugma. Kadto mao ang mga 3rd year anniversary. Nagparty gyud mi ug imbitado ang samar pod namo. Ang among mga closest friends or circle of friends nga puros mga lesbian. Yes, Papa Joe, I'm lesbian. Louie by night at your service. Ang akong uyab nga si Claire, dili mo'y una na kong hinigugma. Doon na pa ko'y daghan. Nahibawan ako nga tumboy ko diyang City Anyos ko. Pero di ko pwedeng magpahalata kay strikto kayo ang akong pamilya. Lahi ang among relihiyon. Dili ko katoliko, pero grabe kareliyoso. Kinabang murag balaan na gyud kaayo. Feeling mga santo pero sa tinud na nairabagyod. Sa sud, sa mong balay, ambot lang. You know what I mean, Papa Joe. Sa diyang 17 years old na ko, nakauyab kong lalaki. Actually, siya ang gani ang pinaka-first kiss na ko, pero ambot ba? Wara man nag-work, hangtod nga nakaila-ila ko girl nga who's in the same gender like me. Ug moto nga dito nagsugod ang puros babae nako nga nauyab. Pero sa tanan, si Claire ang pinakaseryoso ug siya ang akong pinaka-love jud kaayo. In fact, sa party, doon na ako'y giplano daan. Libarag ko sa tubangan sa mong mga bisita to catch their attention. Kasagaran nila mga hubog na ug nagiyahay na gani og labing-labing sa ilang mga isig kapares. I would like to ask for a moment of silence. Matod ko pa sa mong mga kaila nga ni-attend sa party nga puros mga lesbian pod ang mga uyab. Nanghilom silang tanan ug nitan-aw nako. Importante kay nako ning adlaw namo ni Claire mo nga ako nilang solito ning opportunity. Padayon ko pa ug dayon nga tubang ato kang Claire. Claire, I know nga dili ta makasal sa Pilipinas. Ang same gender pero base na. In spite sa tanang mga babag, I would like to propose to you. Niya dayon kuha ko sa diamond ring ug akong gisuot sa iyang tudlo. Dili man tud ta makasal pero ang atong mga kaila mao'y witness sa atong pagminahalay, sa atong paghinigugmaay, sa atong understanding and commitments. Whatever it takes, dili ta magbuwag. Sa atong kasing-kasing ug kalag, gikasal ta Claire. Ug mao ni ang akong panaan. Now and forever. Wa makatubag si Claire ug igo lang nito ang iyang mga luha sa kalipay. Now and forever. Hinay pa niya tubag diri nako. Namakpak dayon ang tanan namo mga bisita, Papa Joe. Pero diyan kami na lang duha ni Claire, doon na siya kabalaka. Unya, kung may bawi mong pamilya, labi na ang imuhang mga ginikanan, unsaon man ninimo, pangutana pa niya nako. Dili na ako pabuton nga sila na mismo ang makadiscover eh. Ako na mismo ang muli sa mua. Ug ako silang tug-anan sa tanan, sa akong pagkatumboy, ug bahin na duha. Tubag ko pa. Actually, nakaila na ang uban na akong pamilya kang Claire tungod kay boardmates me. Nag-uban migpuyo sa balay. Ilang nahibawan nga purely boardmates lang yun me. Nag-share og rents o sa ka-apartment pero ang wa nila mahibaw nga doon na may relasyon. Og 3 years na mi nga nagtipon og puyo. Niuli ko sa mua, Papa Joe, sa probinsya. Probinsya sa Sugbo. Dito na himutang ang Pinoy-anan sa akong mga kinikanan. Giatol gyud nako nga dunay okasyon para naagyud ang tanan na akong mga igsuon. Atubangan sa lamesa diyang nagdungan ming tanan og panihapon, mao nagatuo ang higayon nga musulti ko nila sa tinuod. Pila na kay gayon nga ni-attempt ko og sulti nila pero ambot ba nga mura makog matuk-an. Ni patigbabaw nga akong kahadlok sa akong inahan nga maldita kayo. Si Papa nga perfectionist kayo. Ug ako mga igsuon nga
kasama sab nila og mga kinaiya. Sa tanan namo man nag-igsuon duha ra gyud mi nga lahi. Ako og si Kuya Boy. Boy, by the way, but he called himself Girly by night. Yes, Papa Joe. Bayot ang akong maguwang. Maayo siya, kaya nakaladlad na siya. Di ba yun ako makalimtan katong time nga nahibaw sila. Si Papa ug Mama nga usaday kabayot si Kuya. Puwerting sukuha sa kong mama. Ang yaw-yaw, lupik pa'y rapper. Layo ra si Glock 9 og si Papa murasad og nalanding sa ospital kay hapit ko na siya at akiha. Mao gini rason nga nung maglisod ko og tug-an nila kay ambot ba ug makaya pa ba nila nga di lang kay usa lang ang ilang anak nga LGBT. Duha gyud di ay Papa Joe. Nagsige na lang og si Kuya Boy nako sa lounge sa lamesa. Kay lagi pasultihon ako sa tinuod. Pangkunon ako. Moto nga sa dihang mutug-an ako nila ni intro sa ako Papa Joe. Doon ako isulti ninyo guys. Matod ko pa o gikulbaan pag-ayo. Unsa man, magminyo na ka? Dito sa pantubag sa akong inahan. Nitubag sa dayon akong amahan nga. So pagminyoan na nga umanay uyab. Pero don't worry Luella, doon ako ipilailan ni mo. Anak sa akong amigo. Mayo kay nakaila ko siyang pamilya. Secure na kadaan kay nindot og trabaho kay usa ka engineer to. Pauli ba yason si Mana ha kay mga buto sila. Kinahanglan ng imong ma-meet si Edward. Ug unsa man gani, istoryahan dayon nato ang inyong kasal. Nanlimbawt yun ang akong balahibo sa gingon ni Papa. May nalang gani kay nitubag si Kuya Boy. Unsa ko ng style kasal dayon pa uy? Unsa na arranged marriage? Mayo man og Indian ta. Matud pa sa kong kuya nga nakalimot siya nga bawal magbinayot sa Mumbai. Hello de boy. Kay og ako gani ang musipok ning ulo nako. Ikaw mo akong unang ipakasal og babae. Singhag pa ni Papa nga tukang Kuya Boy. Ay, Mariusip ipalayo. Sige oy, di na lang kumutingog kay ako man di ay imong unahon. Binayot gihapon nga tubag ni Kuya Boy. Si Kuya Boy mao'y tunok sa among pamilya. Matod pa ni Papa namo. Ug ako Papa Joe. Wa nagikoy igong kusog ni adto nga mahimong ikaduhang tunok sa ilahang pananaw. Nibalik og syudad pagkaugma dayon sa among Pinoy-anan ni Claire nga minghoy ug masulubon. Taganon nako, wag gyapon kakasulti nila no. Okay ra mo guna luoy. Wa man ko mo demand nimo nga dapat mo come out to the open. Okay ra nako nga nganita. Ang importante nga hapit ang duha. Matod pa ni Claire nako. May nalang gani kay understanding kay si Claire Papa Joe. Pero pagkasunod si Mana nakadawat og text akong mama og nasuko kay nganong wa ko muli. Gi-Indian ko nako si Edward nga nagpaabot nako. Mo na siya sa syudad Luella para magkita mo. Pagkikita ay bayag yun ha. Kung di ka gusto nga mabunalan ti ka og iniguli ni mo diri sa atua. Text pa sa kong inahan diri nako Papa Joe. Sila pa nag-set up og time and place para mag-meet ko ni Edward. Nagpanik na ko Papa Joe. Kay di ko ganahan makikita sa lalaki nga ilahang gitupo nako. Sa among trabahoan, doon ako'y best friend niya si Micah. O siya akong isugo nga mo'y makipag-meet sa mga lalaki. Nabuang nga di Louie. Ug mailhan ko nga dili di ay ako, si Luella. Tubag pa sa akong best friend. Ay da, di lagi ka mailhan kay. Wa pa to siya kita na ako. Wa ko'y picture sa amo. Wa po ko'y social media. Ug sa panganong mabalaka man ka nga mahinuna para mahuman ang ilang kabuang. Ang imong buhaton drag yun, muprangkar kang Edward, ingna wa kay gusto niya. Doon na nakayuyab, ug love kay nimo, ug di na ka makikita niya og usab. Mura na imong buhaton, uy, walay lain. Sugo pa, nako kang Micah, Papa Joe. O sa gabi nga nag-meet si Micah ug Edward ako sa Papa Joe, doon ako'y party nga gitambungan. Birthday sa akong amigo kay nga amigo nako nga usa ka chef. Ang chef sa among suki nga kananan ni Micah. Every lunchtime namo si Iman og dugay nami nga amigo niya. Mas ganahan magugumukuyog nako si Eman kay feeling nako lalaki kay ko. Iyang mga amigo sab mga lalaki nga mga cool kayo. Dindot akong feeling kay murag na belong ko sa group.
Nangawa mi Korean food ug wa tuyo nga nakakaon kog purting halanga gyud Papa Joe. Mao to nga gitagaan ko ni Iman og drinks para mawa ko no ang kahang sa akong dila. Saan ni magipainom na ko doon naman ni alkohol. Matod ko pa niya. Tamis nga murag juice pero dunay sagol nga wine. Nabagawan ko, bisan nagtumboy ko, di man ko manginumay. Ladies drink na oy, Luella. Di kaganahan ang binala na tubag pa niya. Pero instead nga akong ibalik niya, ako ning gihurot og inom. Unya ni refill pa ko. Mas nagkadugay, mas nagkalami good. Nagkalami sa bangawong gibati. Nituyok na akong pananaw og lami king isayaw. Pares na ko si Eman og sayaw, unya dihang gitukar ang medyo may pagka-sexy o nga dance music. Nisikit ni taman nako og sayaw nga pinagrind-grind pa sa akong tubangan. Hangtod nga ni gunit na ni sa kong hawak o padayon gyapon nga nag-grind-grind. Motong nga murag nadala na sab ko ug nisayaw sa ko og taman ug ako siyang gisabayan. Unya, sa kalit lang ni daitol ang ngabil ni Iman sa akong mga ngabil ug iya kong gikisan. Amo to sinasud, sinahitabo na ako nga wa man ko mulikay. Nagpatara ko samtang padayon siya sa pagkiss nako. Hubog masag ko niya to, mao nga wa na ko sa maayong nga panguna-una. May nalanggani kay ni patigbabaw pagyud ang hunghong sa kong guardian angel ug ako ding giwakli si Iman. Ug dayong lakaw palayo dito dapita Papa Joe. Hubog lang ko, hubog, mga wa ko sa ako ang maayong una-una. Matod ko pa sa kong kagulingon samtang padayon sa paglakaw. Hapit na ko naabot sa mga gipuy-an ni Claire ug feeling nako nahuwasan na dayon ko. Wa pa mawa sa kong nauna ang pagkiss ni Iman nako. Actually, sa kadugay sa mga panagamigo ni Iman, wa siya kasayuran nga tumboy ko. Kalit ko nga gibati og kalagot kang Iman. Nakaingon ko sa akong kagalingon nga di na ko mukaon sa ilahang kananan. Di na ko mapakita og usab niya. Natuog na si Claire sa mga daanan diyang naabot ko sa amua. Wala na lang ako siya pukawa, pero pagkaugma niya na sayo ko nga ni mata og giluto ang paborito niyang food. Breakfast in bed, matod ko pa kang Claire, di nakamata na kini. Na-surprise pa siya sa akong gibuhat sa pag-andam og food niya. Iya kong gitutukan dungan sa pag-ingon nga, o si sala nga nahimo ni mo ha, Louie? Pangutana pa niya. Natukan ko gamay Papa Joe pagkaibaw nga o nakaibaw siya nga magbuhat lang ko og sama niya tong extra sweetness kung patyon ko sa konsensya. Pero di ko pwede nga muangkon nga nagpakiss ko og lalaki. Sa trabahoan natin nga si Micah diyang pag lunchtime wala kong sugot nga mukaon sa ilang kananan ni Iman. Gihagkan ko subuang matod ko pa ni Micah Papa Joe. Di ba hakinig taman si Micah og katawa. Daan ko palagi yun. Doon na siya nagitagu ang pagbati si Iman ni mo. Ikaw man good, wa mong kamutugan niya nga babae imong gusto tubag pa niya. Wa jud bitaw ko mutugan kang Iman. Ug amot ba? Mura magduna ko'y kahadlok nga basin og mausab siya nako kung may bawaan niya nga tomboy ko. Basin mawa ang among pirming free food sa ilang kananan. Nagbasol ko nga nagpadako sa espiritu sa bino. Doon na nunoy malisya ang among friendship ni Iman ug wa sa may libreng paniod to. Lao mga kong nauna diyang napukaw ko ni Micah. Nagmeet naming Edward. Di ka siya gwapo pero okay na. Kumot kaayo siya Louie oy nyabutan sab. Okay kaya mong date. Very gentleman kayo siya. Ang problema lang yun kaya nagtuog yun siya nga ikaw mo ako. Matod pa ni Micah pero wala na ko siya panumbalinga pa. Wa ko ipakikang Edward. Magunahuna pa lang ko sa po nga ipakasal ko sa kong pamilya niya. Kasukaon ako Papa Joe. Pero doon ako'y dakong pangutana. Ngano wa man ko batia og luod yang gihagkan ko sa lips ni Iman. Ngano ka Papa Joe no? So kaniyan to wa na gyud nakita ni Iman. Ako na siyang gilikayan. Bisan sa pag-agi tungod silang tindahan. Wa na ko buhata. Samtang sa laing bahin ang ako manginikanan, si Papa ug Mama magpuli-pulihay ng text na ako. Wala laing unod silang mensahe. Ang ilar yung kalipay nga sa katapusan, nakauyab na kuno ko og lalaki nga ilahang yung gusto. Ang ilang gipili para nako mao si Edward. Alipayon kay Coluela, way kabutangan sa ako ang ka-excited nga hapit na kaikasal.
Matod pa ni mama nga wag yun kagwanta ni tawag yun nako. Usi kasal ba maoy? Kisa man tayo nag-ingon ni mo nga anang balita nga fake news na. Tubag ko pa. So, step yun ni siya mo angkon eh. Nakaibawan ako kay nagtiksanay baya mi sa mama ni Edward. Nga, sige na mag-date diya sa syudad. Matod pa ni mama. Wala ko musumpay pa o gidali na kong off ang cellphone o si Micah akong nahunaunaan. Bantay lang yung kambayhan na ka. Matod ko pa sa akong kagalingon, Papa Joe. Pag ako sa opisina na kay gayon ko pag-istorya ni Micah. Di ba akong sugo ni mo, kausara ka makipag-meet ni Edward para mag-close na yun sa deal, para balibaran ni mo. Tapos, matod ko pa sa akong best friend, Papa Joe. Hi, that's the plan. Pero saon man ako, I can't help it. Gimingaw ko si Embaho. Binayot pa nga tubag ni Micah. May siguro kay ka nga ipasakay ni Edward no kay nibalita ba dayon sa iyang inahan o ang iyang inahan sa nibalita sa akong mama nga mapagkasal na kuno mo. Nisulti na di ay ka nga dili ikaw si Luella. Nagsunod-sunod pa na akong panghupaw o pangutana o gitubag ni Micah diri nako makita nako nga seryoso siya kang Edward. Ay, mao gyud na akong problema karon Louie. Basin masuko si Edward nako ug mahibaw nga giilad na nato siya. Usa kay mayong buhaton no? Naglibog ang utok ni Micah mao nga ako siyang gitambagan. Kung ako ikaw, hunungan ng pagkikita atong lakiha. Usa may gipas nimo ato iyang baho. Napa may dagan laki diya. Kalimti na to si Edward. Matod ko pa og niyang oras si Micah. Sign nga mutuman siya sa akong advice niya. Nakaginawa ko og tarong, Papa Joe. Sunod ka mga adlaw o kinandagan sa akong life. Labi na sa munduhan ni Claire. Pero mo na pagtuon nako, Papa Joe. Usa ka adlaw niya na what you ang nga gikatagbo ko sa kalsada si Iman. Ug pagkakita gyud nako niya dali ko nga nilikay. Niagi ko sa laing daan pero paspas nga niapas si Iman nako. Wait lang Luella, doon ako importanteng tuyo nimo. Siyagit pa niya nako hangtod nga diha na gyud siya sa akong atubangan. Halos di ko makatutok sa mga mata. Nauwaw pa ko sa nitabo namo. Relax lang Luella. Kiss naman taon to It's just a kiss, nothing serious. Pero human na to, wala na kamukhaon sa among kananan. Kubaw ko nga imong gilikayan. So may naato nga pariho man tang single niya ulitaw ko niya daga ka. Matod pa niya nako. Ug matod Papa Joe, wa na ko makapugong sa akong kagulingon, musulti na ko niya sa tinuod. Mao ganin ni nakaparat, ulitaw ka, pero ako dunay uyab. Di na ko single. Tubag pa nako niya. Unsa? Di ko mutuhong na kayo uyab. Uy, wagi ko kitag doon na kay kaumang lalaki gawas nako. Matod pa niya. Tungod kay babae man akong uyab. Si Claire good. Siya akong girlfriend. Lesbian man ko Iman for your information. Tubag ko pa nato niya. Og diha feeling nako naibtan kong tunok nga nakasulti na gyud ko niya sa tinuod. Nasyak si Iman og di makatuo nga tomboy day ko Papa Joe. Pero nakabawi raman sab after a few seconds. Ha? Di ko katuo Hinon, maklaro man nga medyo boyish ka, pero kisoy magtuo ka gwapa nimo niya. Sayang kayo da. Matod pa niya. So, karon nga nakabaon na ka sa akong pagkatao, pwede namin mabalik og kaon sa inyo for free? Astig ko pang sulti niya. Sure bro. Magbro na lang ko nimo ha. Kay pareho man ditang lalaki. Matod pa ni Iman nako. Happy na gyud ko nga na-fix na nga mong sitwasyon ni Iman. Ang kuno nako I was affected sa mga days nga wa mi nagkita. At least nagkasinabot nami nga way unay show. Pagkasunod semana nanangit ko ni Claire nga muli sa mong probinsya kay birthday sa akong papa. Og dili pwede nga di nako ulion bisan asa na mo nagigsuon kay manluod dayon Muday ingon nga atakihon na kuno siya sa iyahang kasing-kasing. Gusto na akong ikuyog ka Claire para may laila kanila. Para maka-join ka sa mga okasyon sa mong pamilya. Matod ko pa kang Claire. Pero wala pa sila masayod sa tinuod. Di ko gusto nga magdaog gubot Louie. So ayaw ka balaka. Okay ra ko nga ingon anita. Pag-enjoy lang dito sa inyo ha. Matod pa sa kong very loving and understanding nga uyab Papa Joe. Wala dyan ko ilang pangitaon pa kang Claire. Kung doon na pala'y kasal sa Pilipinas, pakaslan gyud na ako siya. Bahala na og masuko ang ako mga ginikanan.
Plano na gyud nako nga sultian sila si mama ug papa iniguli nako sa mua. Pero saon ba nga si Kuya Boy man ang naguna-una og eksena. Gidala pa gyud niya ang iyang uyab nga lalaki sa mua mao nga wa na sa mood ang akong inahan, labaw na ang akong amahan. Gisungog pa gyud sila taman diyang samtang nangaon mi. Dunay gisulti si Kuya Boy ug ang iyang uyab. Mga tumig Taiwan ma, pa, kaya tumi magpakasal duha ni Efren. Legal man gud dito ang same-sex marriage ug timing sab nga tuwa dito ang sister ni Efren nga mao'y mutabang na mag-process para makasalmi. Matud pa sa kumaguwang Papa Joe. Og diha-diha ni-react din si mama. Di sobra na jud kang bayuta ka ha? Napugos na lang gani migdawat nimo bisag supak kay mi sa mong buot. Punan pag yun nimo. Noon sa kanagud taon, samutan pa nimog sugba ang imong kalag sa impyerno. Di ko masugot ha. Sakto na ngayon anak ka. Ayaw na po ni imong sala. Mga-immoral. Wa pa ganin human og tagaw-taw si mama, si papa na sab ang ni-aksyon og gunit-gunit sa iyahang dughan Papa Joe. Dili ko na siya makaginawa. Hapit na siya at akihon Papa Joe. Pero dugay na kayo niya ni nga acting ug bisan kausa wa magyud siya nadayon og atake. Mao nga wa na magpadala si Kuya Boy sa iyang acting. Diyang nahuman na migpangaon, iyang giduol ang among ginikanan og seryoso nga nangayig blessing sa ila kuno nga pagpakasal si Uyab. Ma, pa, musugot mo sa dili, padayon gyud among plano ni Efren. Hinaut po unta nga mausab din yung panlantaw sa sama namo mga LGBT. Dawatan lang gud ninyo. Total, wala man namo ni gituyo. Matod pa ni Kuya. Ikulbaan ko sa iyang sigig ingon nga kami. May gani kay wa kabantay sila si Papa ug Mama. Unsa kay ilang bation kung mahibaw sila nga duha ang ilang anak nga abnormal og gender. Mao man gud ni ang ingon nila kang Kuya. Abnormal kuno og gender. Pagkahuman pag-istorya nila ni Kuya, nananghid na sila nga mamalik ng syudad. Nakahukom na lang sab ko nga mukuyog nilang duha. Doon na may sakyanan ng uyab ni Kuya. Mang-hitch na lang ko. Anyway, bisag kung saon, di gyud nako mahimo nga mutugan nila sa ako ang pagkatao. So sa sakyanan, excited ko nga nangutanan ni Kuya o sa iyang uyab about silang pagpakasal sa Taiwan. Legal na dahil dito magpakasal ang same-sex marriage, Kuya? Pangutana pa na ako niya. Oh, bago lang yun, napasa ang bill. Mo nga excited kayo mi ni Efren. Mamagod niya ang among pangandoy. Dugay na nga makasalmi. Dili man tinuod madali, pero at least doon na nako'y chance. Tubag pa niya. Sige Kuya, ganahan ko na da. Kay gusto sa kong magpakasalmi ni Claire. Sultihin lang niya ako sa detalye. Matod ko pa. Sure, oy. But before that, mas maayo siguro nga makabaton kag kaisog nga musulti sa tong parents. Sama na ko good. Da, bahalag nagbuwa-buwa na ilang baba o kasuko eh. Musulti dyo ko sa tinuod. Tubag pa ni Kuya. How I wish pareho ko ni mo Kuya. Pero di man yun ako makaya. Mahadlok yun ko sa atong mga ginikanan. Nabi na kung nagdahom rabag yun sila si Mama Papa. Kang Edward, nga kami yun. Ang lalaking ilang nagustuhan para nako. Excited sab si Claire di ang akong gibalita niya. Bisan pa sa tinunay nga imposible may tabo pero way kumo sa pangandoy. Gusto mo gyud namong duha nga makasalmi, hopefully Papa Joe. Pagkaugma, nakita mi ni Iman diyang nag-lunch mi sa ilaha nga kananan. Iyang invite og birthday party siyang mama. Di unta ko ganahan nga mo-attend pero matud pa niya nga para doon na siya ay madalang babae. Tiguang na muna kong mama o 80 anyos na ba. Sige ako ingon nga magminyo na ko kay gusto siya nga makitag-apo. Before ko na siya mapanaw, mas mayo nang makita siya nga magdako babae sa mua para di siya kaingon ba nga bayot ko nuko. Matod pa ni Eman rin ako. Basin tinuod mong mama ha? Tubag ko pa. Ang unsa nga bayot ko? Na, suwayan ba nimo para may bawaan? Matod pa niya. Gitutukan na ko siya og hait kayo. Joke lang, uy! Tubag pa niya. Niaten ko sa party nga gingon ni Iman. Abot pa nga di man ko kabalibad ining tawhana. Gaan kay kong buot niya. Wa gani ko magdahom nga pilara ka lugas ang tao nga iyang gingon sa party. Speaking of,
party dapat daghan, pero wag ni kabot og napuo ka tawo. Igo rang nangaon og paghuman nag-ihay naguli ug kasagaran iyang mga igagaw ug ubang mga paryente. Hangtod nga kami na lang duha ang nahabilin ug ang iyang mama nga dugay kayo natug sa iyang kwarto. So, unsa man, kita na lang nahabilin, mupaulit na lasag ko ha. Matod ko pa, nga to kang Eman, Papa Joe. Unya Roy, bata pa kayong oras. Siya sa ta, wa man din nakuha yung beer nga akong giandam para sa mga igagaw. Pero dali ko ni balibad. Last time na ba nga nakainom kami si Eman, nakisan di ko niya. Better safe than sorry. Movie na lang ta, naman ko dihay DVD. Mga salida, napalit na ako na sa sidewalk ba. Wa pa rin ako matanaw. Matod pa niya. Dungan siya pag-play sa salida. Nasyak pa ko kay it's my all-time favorite nga Alvin and the Chipmunks. Kinaghanan ako sig balik-balik ani nga salida ha. Pero wag yung ko puli. Focus kay ko sa salida. Sigo katawa samtang nagtanaw min duha. Ug wa na ko makabantay nga si Iman nana di ay sa akong tupad. Sikit na kayo sa ako Ug nakurutan pagyud ko. Diyang gigakus ko niya kalit. Hugot pero may pagka-gentle man sap. Unya, gihag ka na sa kunya sa lips. Ang akong utok, sigig sugo na ako nga mopalag ko. Pero sa laing bahin, doon na sinagsigig hungong na ako nga why not give it a try. Yes, Papa Joe, wa ko ni buhat og moves nga mopalag. Bisan og iwakli na lang ang kamot ni Iman. Nga bisan og asa na lang mo landing. Actually, kung gusto gidunta na akong mulikay, pwede man. Pero wala ko buhata. Hinuon nagpatara ko o gitugutan ako si Iman sa iyang gibuhat, sa iyang gusto, hangtod nga nilampos gud siya, Papa Joe. Mao to ang akong first time in 34 years of existence. Di ko makatuo nga nabuhat ko kadto ang pagtraidor kang Claire. Oh, si Claire di ay. Nganong nawa man siya sa akong sistema? Nganong nakalimot man ko nga doon na ako'y ka-live-in o doon na ako'y uyab? Kalit ko nga nilukso palayo kang Iman o gitarong ang suot na ko nga si Nina nga wa na magkadimao. Wa ko'y pananghid nga ni walk out sa ilang balay ni Iman. Wa pa si Claire ding naabot ko sa balay. Night shift siya, isip ko sa ka-nurse so sa ka-public hospital. Kalit ko nga na disorganized, Papa Joe. Wa ako masayod sa akong buhaton, naglibog ko. Hangtod nga nisud sa akong bathroom ug naligo. Nag-shower ko ug akong gisabunan tama na tibok na kong lawas sa pamasin nga every time na ko nga inudnod ang sabon sa kong lawas, mawa ang hugaw ug ma-erase ang sala nga akong gibuhat. Nakalimot na kong pila na ko ka oras sa banyo. Maun lang ako nadunggan sa gawas nga nabot na si Claire. Nisamot ang akong karatol. Nagpangurog ko nga nigawas sa banyo. Louie, naligo malagi ka nga gabi man. Pangutana pa niya nako. Di man gyud ko maligo og gabi kay tugnaw mao nga nabaguan siya nako. Oh, para malimpyo gud. Tubag ko pa nga kang Claire pero ako mata wa makaharong niya. Niduol siya nako og gitutukan ko gikan ulo hangtod tiil. Something is wrong yun. Naon sa man ka? Gilantan ka? Doon na kay sakit? Imong pamilya? Unsa may nitabo? Matod pa niya nga punos ka balaka ang iyang tingog. Wala, okay ra akong pamilya wasa ko sakit. Tubag ko pa. Kung mo na nga okay ran tanan pero ningon anak ka, pues nasayod na kung naunsa ka. You're cheating. Doon na kailang babae? Tugan, karon dayon, kinsa imong babae. Nagpangus mo pa si Claire sa kasuko samtang iya kong gipatugan. But since I'm not a good liar, di na ko katuhuan o mamakak pa ko. Mutugan na lang yun ko sa tinuod. I'm sorry, Claire. Nadala ko sa akong gibati. Yes, doon ay nitabo na mo, pero dilis o sa kababae mo nga, ayon lang kay kasuko. Kay di man babae. Tubag ko pa nga to niya. Nisamot og sinta si Claire, Papa Joe. Dili babae? But mong pasabot o sa kalalaki? Nagpahilabot kag lalaki? Niyango-yango ko aging simbolo nga sakto siya. Ni aksyon og digwa si Claire kana bang murag siya kasukaon kay giluod. Okay ra nimo di ba?
pasailoon ako nimo kay wa man kay angay kabalakan tungod kay lalaki biya ko. You know, matod ko pa nga to niya. Nabuang ka? Unsay okay, mababae or lalaki pareho na nakasakan nako. Salbahis ka, demonyo. Layas din eh. Di ko gusto nga makita pa sa imong dagway. Niluhod na ko, Papa Joe. Nagpakiluoy ko. Nihilak, ni promise nga di na mausab. Nangay ko pasaylo, kuwang na lang nga muligid ko sa sahog, Papa Joe. Pero wag ko pasayloan ni Claire. Iya pa kong iyang ipangkuha ang tanan na kong sinina o giitsa sa sala, kauban ang akong dakong bag. Pero asa man ko mo adto? Kitang duha man na nag-rent aning apartment. Kitang duha ang nagbayad. Matod ko pa nga to niya. Wa ko'y labot og asa ka paingon layas na karon dayon. Isog pang tubag ni Claire diri nako. Wa ko'y mahimo. Nibiya ko sa mong Pinoy-anan ni Claire og nangita og pinakabaratong pension house. Wa ko'y gisultian bisag usa sa mong away ni Claire. Wa kabaw ang akong best friend nga si Micah. Nga wa na day ko nagulian sa mong apartment ni Claire. Bisag tag 450 pesos rang adlaw sa pension house ug hapit na ko mag 2 weeks nga nagstay didto. Bugat na kay nako. Imagine, halos usa ka sweldoan nako matag adlaw gibayad ra nako sa pension house. Si Ima na nakabantay niini dihang nagkaon ko sa ilang restaurant. Ug iya kong nabantayan nga murag wa ko sa kagalingon. Sa tinuod na lang wa gyud ko masayod og unsa mi ni Iman. Yes, dunay nitabo namo. Pero murag wala ra. Makita mi silang restaurant nga casual ra. Wa sa mi nag-talk about sa nitabo. Murag wa ra gyud. Naglibog na gyud ko og naunsa na nga akong kinabuhi nga nagkalitsi-litsi naman gyud. Doon ako'y matabang sa imuhang problema karon. Kalit lang nga nito nga si Iman sa akong kilid samtang akong pananaw lapos sa bungbong, Papa Joe. How did you know nga problematic ko ron? O yes, sakto ka. Guba kay akong life. Tungod nimo. Tungod sa mong gibuhat na ako. Gipalayas ko ni Claire. Duha kasi manan ako nagpuyo sa pension house o hapit na nahurot akong kwarta. Ay, sa katapusan nasulti na gyud nako. Wa magugoy usa nga akong sultian sa away na mo ni Claire. Dapat raman sab nga masayod si Iman. Kay siyang hinungdan sa kagubot sa kinabuhi niya itong tungura. Kung wa pa ko niya tintala o kung wa pa sad ko nagpakabuang nga gitugyan nako ang akong kagalingon ngadto niya. Okay na unta ang akong life. Pero pirmi gyud ulahi ang pagmahay, Papa Joe. Basin doon ako'y matabang anang imong problema, Luella. Total, ako raman og si Mama ang nagpuyo sa mua. Unya, doon ay bakanting kwarto dito. At doon lang sa puyo sa amo. Promise, wala may tabo. As friends lang yun, tanduha. You're always welcome sa mua. Free of charge. Offer pa ni Iman rin ako. Wa ako ni balibad niya og harap-harapan. Pero sa kunahuna, nga ganahan lang ko nga ato ko puyo sa inyo kay abi nimo og madana sab ko. Para doon lang sa kayo sa leon, Papa Joe. Ay kung ilara, Iman. Ni-check out ko sa pension na house kay feeling na ako magkahurot gyud ang akong tinigom. Nagsambilay na ko sa kundakong bag na nagdung sa among apartment ni Claire. Hapit na 3 weeks sukad nagpalayas ko niya. Siguro that time nahuwasan ni si Claire. Pero pagsud na ko sa musala, maugi akong naabtan si Claire nga naghilak o gipalirungan sa mga friends nga lesbian o nagsigi og am-am niya. Claire, nibalik yung diri sa ato para mangayo na sa nimog pasaylo. Pasaylo at ako, babes. Maluoy ka. Matod ko pa sa tubangan gyud sa mga higala. Sorry. O si sorry. Ing nahinuon nga ganahan lang kamuli diri ug balik kay wa na kay kapaingnan. Isog lang gyapon si Claire, Papa Joe. Iya din giablihan ang pultahan ug gitukmod ko balik pagawas. Wa na gipag-asa. Asan lang ko paingon. Sa tanan ng mga higala nga ni Apong ug ni Unong kang Claire, dunay usa dito nga wala. Ang pinakatiguang nga si Erica or Eric. Siya nga mong leader sa mong grupo nga murag siya nga mong advisor or kadaganan. Pero kung doon na may problema, siya ang pinakaidaran nga amo ang duulon. Neto ko sa balaylan ni Eric, iya masag kong giatiman pag-ayo, Papa Joe.
Pwede ka diri sa akong balay mo puyo, Louie, hangtod ka no saan mo gusto. Matod pa niya. Iya pa yung kong gilutuan og pagkaon o gipahigop ko og sabaw sa noodles. Grabe ang gipakitang care nako. Sa una, abin ako kinasingkasing ang iyang pagkatiman nako. Pero totoo, nitapad siya nako og ni-aksyon og hawak sa kong ngabil. Napatras ko og nakalitan ko sing gibuhat. Well, abin ako okay ra nimo, Louie. Ingon ani magyug ko. Kung musugot ka, okay. O di sa sa kumamugos. Matod pa niya. Wala ko magdugay dito sa tiguang nga tomboy, Papa Joe. Nilayas ko dito. Ug wala na nananghid niya. Samtang naglatagaw ko, nagpinsar ko kung asa ko pa doon. Ang pinakapabor nga opsyon ra gyud. Ug pinakaduol sa kontrabahoan, mao ang balay nila ni Iman. Nanuktok ko sa ilang pultahan. Ug iya kong giablihan. Pwede ka diri mo puyo sa mga Claire hangtod sa imong gusto. Ug sada ko nimo nga di ko mahilabot nimo. Promise. And promise is a promise. Matod pa ni Iman samtang iyang gipakita nako ang kwarto nga akong puy-an. Mayo naman sa nagkahimtang sa balay ni Iman. Gituman gyud niya yung saad nako nga di gyud siya mo attempt og panghilabot nako. Doon na gani mga adlaw nga di na ko siya makita sa sud sa ilang balay. Siguro naglikay sad siya nga magkatagbo mi. Pero niya na pagka-Domingo, day off na mo sa trabaho, nagkadungan mikaon sa pamahaw. Casual lang yun ang among tinagdan sa sugusa, with matching awkward to the max. May nalanggani kay doon ay mga bisitang nangabot. Puros mga lalaki ang mga barkada ni Iman. Nakuratan pa silang tanan diyang nakakita sila nako. Ba Iman, wala na ka magsulti nga nagminyo na day ka? Doon na day kay asawa o dyan ka balita na mo. Matod pa siya mga amigo. Friends namin ni Luella, nistay na siya diri sa balay temporary ra until makita na siya kapuyan. Tubag pa ni Iman, pero muragwa nito yung mga amigo. Samtang nagluto sa kusina si Iman para ipakaon siya mga amigo, ako ang ikalingawan sa mga barkada. Kung makatutok ni sa kung dughan murag x-ray, Papa Joe, unya sagol, insulto or bugal-bugal. Swerte kaayo kaan na akong amigo, Luella. Imagine, sa tanang babae nga iyahang nauyab, ikaw na yun ang yung gipatunog din sa ilang balay. Di ba yan na basta-basta o chicks ka na sa Iman, sus pilian ka nagbabae, puros yun na ka ng mga busok ba, niya ka ng Coca-Cola body ba. Sa tanan, babae, ikaw na yun ang nalahi. Kaya ikaw ray flat, ug dughan, ug ang imong purma sa murag, lakinon makikaglawas. Amot lang, Papa Joe, malipay ba ko or masuko ba sa ka-insensitive sa mga barkada ni Iman? Feeling na ko na insulto ko pero sa laing bahin, unsa man ako ikasuko na ako nga tumboy mangyug ko. Mo nga sakto sila nga lakin na kong lawas. Padayon pa sila og birit nga murag nakaminos na gyud nako. Wa na gyud sila muundang sa ilang topic nga puros pang-insulto sa kong itsura og pag-compare nila kanako sa mga chicks ni Iman kuno sa una. Naglagot na ko mong nanangit kong Iman nga mulakaw na lang sa ako. Pasensyahin lang gud na gud. Maom gyud ako mga barkada ba maana ra kana nila madugay. Matod pa ni Iman og nasaran pud nako nga every weekend gyud sila nga balay ang mga barkada ni Iman. Nga di gyud ko ganahan mao nga nilakaw gyud ko, Papa Joe. Gisuwayan ako balik sa Mumbai ni Claire pero pag-abot nako dito wa na siya og iyang mga gamit. Nagpanik dayon ko sa iyang ideya nga nibiya na gyud siya nako sa dayon. Napamatudan nako ang among landlady nga wa na si Claire og niuli na daw sa Mindanao. Nagapanghupaw ko, nihilak o very down kayo ko niya itong mga higayuna. Nakahukom ko nga sa balay sa kong brother nga bayot mo ano to. Maayo siya kay nakasabot siya nako. Siya na lang ang bugtong makasabot nako kay pareho mi og pagkatao. Nalipay si Kuya Boy diyang iya ko nakita. Di po siya makatuo nga nagbuwag namin ni Claire. Og labaw nga nasigay ang mga mata diyang akong giingnan nga sa bahay ni Iman ko nagpuyo. Kung duol pa lang unta, diri sa syudad nga akong gipuyan, pwede ra ka diri mo stay, Louie. Noon sa ka, kung kanusa ka natiguang, karon pa man ka nagpabadlong. Ikaw man gyud ang mabasol ani tanan. Ano nagpadamag ka ng Iman? Di ka no bisol tigil ko, unsa man gyud mong duha, ha? Confused ba ka sa imong self? Sa tanaw nako, doon sa kay interest anang lakiha. Don't tell me na, babae na ka karon. Natagbaw og balibad ni Kuya Boy. Ako siyang giingnan nga laki gyud ko. Pero ako,
sa akong kagalingon naglibog. Yes, tinuod. Akong gibati nga murakog mamatay diyang naabdan si Claire nga wa na dito sa amua. Nibiya na siya nako sa hingpit. Pero ambot lang nga mukalit raman sad kog bation ug kamingaw ni Iman. Labi na karon nga nagpakalalaki gyud siya taman siyang saad nako. Nirespeto gyud siya nako. Higayon nga nako sa ilaha nagpuyo. May nalanggani kay na si Kuya Boy nga maoy ni alalay permin nako. Kasabot yung ko si mong gibati, Louie. Ayaw na lang naglabda imong imong nahuna diha. Kay mabuang ka ana. Kasagaran biya, ang problema mo samot o kagubot kung imong nahuna-una permi. Pero pasag din na di ba mawagtara nag-iya. Matod pa sa kong igsuon, Papa Joe. O kuya, paningkamutan ako. Pero lisod magyud ang kuno na ko ni mo kuya no, nga mura naman nung kung nag-identity crisis ron Tubag ko pa, Papa Joe. Ay da, identity crisis whatever, sa gikaingon ko na pasagdi na. Pangandam na hinuon kay magdungan tag uli sa probinsya. Sige nag-text si mama ay nag-remind nga ipadako no ka o siguro. Matod pa ni kuya. Hapit ko kalimot nga birthday na diay sa kong inahan. Tuod man nakauli gid mi si Kuya Boy sa among probinsya. Kauban na mo ang uyab ni Kuya Boy nga si Efren. Mao ginisugat sa kong mga mata ang pagsud nako nga nausab na ang arrangement sa mong balay. Limpyo kayo og bago ang mga kortina ug ang kusina nindot kayo og bagong mga tiles. Nakaparemodel man lagi ka sa tong balay. Gipangandaman gyud nimo imong birthday. Happy birthday day ma. Matod ko pa sa kong inahan dungan sa kong pag-amin nako niya. Dili na para ako Para imo na Deluela. Remember katong gingan nimo nga ipayo na nako ang daan na tong kusina para sa inyong kasal ni Edward. Tubag pa ni mama nga dako kay ngisid rin ako. Hapit ako mabugwak ang tubig nga akong giinom ug hapit sa nako mabuhi ang baso nga akong gigunitan. Por Diyos por santo, pag yun di ay siya mahuman silang binuang. Di ami sa among sala, kaming tanang tibok pamilya, di ang dunay naabot na sakyanan. Dali kay nakatindog si mama para sugaton daw ang iyang espesyal nga bisita pero wapa niya ablihi ang pultahan iya sa kong giatubang. Luela, pagilis dayon dito sa kwarto ka, kanang nindot nga sinina para presentable po katanaon sa mga ginikanan ni Edward. Pagdali ha, o balik dayon inig kahuman. Dali-dali pang sugo ni mama din nako. O sige ginikanan ni Edward ma. Buot mo bang pasabot nga parents ni Edward ang nangabot? Pangutana ko pa. O si Edward sab. Wadi ka niing na, nga imbitado sab sila sa akong birthday. Mayo mausa na lang ni Luella. Kay kung magkasabot mi sa iyang mga ginikanan, istoryahan na lang sab nato ang inyong kasal. Matod pa sa akong inahan. Oh my gosh, I cannot handle this anymore. Matod ko pa sa akong kagalingon. Dali ko nitalikod Papa Joe, dili sa pag-ilis og nindot nga sinina, kundi para mutago. Asa man to ko mutago, ani aron di ko makita ni Edward. Naratol na ko nitong higayuna ug wa masayod asa ko musuksok. Tungod kay dito ko sa kusina nitong higayuna. Nakita ko nga mong lamesa ug dito ko nitago si ilawom. Samtang nagkadusingot na ko si ilawom sa lamesa, nadunggan na nako ang komosyon sa sala. Ang mga talidanay ni mama nga nag-entertain sa mga parents ni Edward. Ug suwa madugay na dunggan pagyud nako ang usa ka tingog sa lalaki nga nangita nako. Si Luella di asa di ay siya. Pangutan na pa sa kalalaki nga most likely tingog ito ni Edward. Dito bagsa na akong inahan nga murag nakita anton nako tuwa sa kusina ni Sud iho adto lang. Ug mao to Papa Joe. Ako din nadunggan ang mga tunog nga nagkaduol sa kuning mutangan. Samtang nagpadayon kog tago sa ilawom sa lamesa. Waman na rin si Luella tita, tingog pa sa kalalaki. Nga nakita gyud nako yung tiil nga nagpaso-paso sa kong tubangan. Diya pa si mama kauban sa pila nako ka mga igsuon hangtod nga ang mga parents ni Edward sa kusina. Sa kuning mutangan Papa Joe, ug silang tanan nangita nako ug ipangablihan pa nila ang kabinet sa among CR ug usa nila ang nilili sa mantel sa mong lamesa o bulaga dito ila kong nakitaan in flesh. Joker kani nga kung anak Mari, pasensya na. Gusto lang niya siguro nga magduwa-duwa silang tago-tago Mari. Kanang hide and seek ba? Duwa-duwa silang Edward
Ay da, kabaw na kas mga kabatanunan karon. Matod pa sa akong inahan. Pero ang naong ni Edward di madrawing nga nagtanaw nako. Sa katapusan ni tingog ni nga, di man na si Luella. Wa mo ko kailaan na niya. Karon pa man ko kakitaan na niya. Matod pa ni Edward og nagpulipudli og tanaw ang akong mama og sa iyang parents diri nako. Wala jud kay mabuhat itong orasa. Gawa sa paglugwa sa akong gitaguan. Hinay ko nga nitindog og namapha sa akong sinina og diha gitubang ko sa Edward nga kadto pa lang gyud nako nakita sa tibuok nakong kinabuhi. Edward no? Sorry kaya ni tanan ha. Sakto ka. Karon ba jud ko nimo nakit-i. Tungod kay katong imo ang namit sa syudad, ako tong friend si Maika. Ako gyud ang tinud nga Luella. Ang nagpretend lang si Maika. Nga ako para mahunong na ang ilusyon nila ni Mama. Dapat kausara gyud ta mo magkita pero ambot basad ninyo ni Maika nga nagpadayon man mo eh. Nagpadayon sa siya pagkaroon ingnon nga ako niya magkita mo pirmi. See, it's all lies. Baka krang tanan. Way klaro. Hangtod akong life, way klaro. O manginaot ko nga mapasaylo ko yung tanan. Taas-taas ko pa ang explanation nila. Si Mama, bisan sa iyang katabian o pagkapalingkera for the first time, nahilom. Murag, na-mute ba? Igor ang nisiga ang mata o nagkabuang unsaon pag-explain sa mga parents ni Edward. Si Papa, ang unang nitingog. Kabadlungon bagid in taon ni Luella, oy. Naunsa man tang ka nga labaw pa man kasgamay bata nga. Idaran naman unta ka, doon na naman kay kabuot. Ug dalisad nga nakatubag ang inahan ni Edward. Okay lang na pare, mare. Mao ginang mga kabataan karon. Wa may dakong problema ana oy. Karon nga nagatubang nagyud na sila in personal, dili pa awahi ang tanan nga magkasuod sila. Humano niya niya na, magkasinabot sila. Diyan na niya nato na istoryahan ang party sa ilang kasal. Kasal, nasab, ano siya kailangang madungog sa ilang baba kundi kasal. Wa sila masayo doon sa kabugat ang ngaong gibati. Wa sila idea nga, usa ka dako ang akong problema kang Claire. Ug sa kong talagsaong gibati kang Iman. I don't know myself anymore, Papa Joe. Gubot pa kaayo sa lukot. Finally, nakatindog na gyud ko. Dili mo ko pwede magpakasal kang Edward. Hinay ko pantubag nilang tanan. Nganong dili man? Unsa may wala kang Edward, unsa pa may pangitao nimo niya nga halos naman niyang tanan, ha Luella? Singag pa ni Mama nako. Niya tong higayon na Papa Joe, kagip apo na jud kay ko. Very down ko ug nagbasol nganong sa kadaghang tao sa kalibutan sila pa ang akong nahimong ginikanan. Hinay ko nga niduol sa kong tupad si Kuya Boy ug iyang gigunitan nga akong duha ka baga. Dungan sa pagsulti nilang tanan nga dili pwede mapakasal si Luella kang Edward kay gawas nga wa siya mahigugman niini. Doon na siya laing gusto. Si Claire, matod pa ni Kuya Boy nila. Kisang Claire katubang imong roommate nga babae man to? Masabot imong ipasabot, Boy. Pangutana pa ni Mama. Yes, correct. Si Claire ang hinigugma ni Luella. For 3 years na silang ga-live-in. Tomboy si Luella, ladies and gentlemen and gays. Sud sa pila ka tuig gitago sa inyong anak ang iyang pagkatao kay wa siya igong bukog nga mutug-an ninyo sa tinuod. And that is why ni step up ko. Ako na mismo ang musulti kay dili ako kinsa pa. Maluoy na ko sa kumanghod nga nag-antos og tago sa iyang sekreto. Nakahilako dungan sa pag-akus nako kang Kuya Boy. Salamat Kuya Boy. Matug ko pa sa kong igsuon, Papa Joe. Wala na ko magpaabot pa og husay sa pamilya o sa pamilya ni Edward o kang Edward mismo. Nalangin ko tarong si Kuya Boy ug iyang uyab nga si Efren nilang tanan nga mamalik na mi syudad. Siyempre kuyog ko, Papa Joe. Wa na ko magmain unsaon na paghusay ang gubot nga ilang gisudlan basta ako unahon na ako pag-patch up ang among duha ni Claire. Way kabutangan sa kagaan sa gibati nga murag nahawa ng akong truso o mga dagkong truso nga nagbabag sa ako ang dughan. Gidayal din ako ang cellphone number ni Claire pero igo lang ni nga mag-ring.
mao nga ako siyang gitiksan. Clear, di ka makatuo sa pangitabo pero nakatugan ako nila ni mamang papa. Nakibaw na silang tanan nga tumboy ko ug ikaw gyud ang ilang gituhuan nga akong roommate mo'y akong tinuod nga higugma. O hinigugma. Mao kung mabasa nimo niya nga akong text, please tawagi ko dayon. Dili pa uwahi ang tanan nga magsugot og new life. Karon nga free na ta ug free na sab ko. Pero naabot na lami og syudad Papa Joe, wag yun mo reply si Claire. Ug sa wa pa ko gidrop ni Kuya Boy sa mga apartment ni Claire, doon na pa siya last nga tugon nako. Sulbara sa na imong problema tanan Louie, labi na sa yung status ni Claire og Iman. Ayaw na paugmai kung gusto ka nga dunay kalinaw ang imong pagpuyo. Sakto si Kuya Boy, nabali naman noon ni Papa Joe. Siya man tay bayot, pero siya may mas formal ug stable nga pangutok kay kanako. Matod pa ganin niya nga late bloomer kuno ko. Di ko niya mabasol nga nagdako ko og dakong kahadlok sa kong parents nga mahibaw-an nga tomboy ko. Nagdako ko nga very secretive samtang si Kuya prangka ug way pakialam kung masuko niya ang tanang tao basta makapagawas lang siya siyang gibati. Samtang naglakaw ko padung sa mambalay ni Claire, nang hinaot ko nga nag-abli na ako sa pultahan, naalangon ta siya. Nagpaabot na ako nga willing mo dawat na ako ug mopasaylo sa akong mga sala, Papa Joe. Wala si Claire sa mga apartment. Wasag yun siya mo reply sa akong text ug di na sab na ako siya makontak. Gipaabot ko si Claire sa mga apartment, nibalik na pagpupuyo dito sa pamasin nga anytime bubalik siya ug gusto ko nga sa iyang pagbalik ako mismo ang mutagbo niya. Pero wa gyud mahitabo, Papa Joe. Og sulod sa mga time nga nagbangutan ko sa paggawa ni Claire, dunay usa ka tawo nga niunong nako. Kana walay lain kundi si Iman. Pero mi siyang nakakanunay sa akong kiliran, giving me some advices and few words of wisdom. Mga gagmay nga gestures like hatdan ko ni pagkaon sa mua. Mo-text o mutawag nako kung okay pa ba ko or kung nakakaon na ba ko. Hangtod nga slowly by slowly nabantayan na lang nako nga naanad nako nga naa siya permi sa akong kiliran. Ug mingaw na ko niya ug wa siya. Kini nga akong kaagi, di na ko matawag nga happy ending na gyud. Presko pa man kayo ang paghitabo gyud. Pero ang nakanindot lang kay hinay-hinay na nako nga na-eliminate ang gipangpas-an na akong problema. Una, ang pagsulti nako sa mga ginikanan sa akong pagkatao, pero grabe gyud ang irony sa life. Kung kanus-an nakasulti ko nila nga tumboy ko, mausab noon ang pagpa-feel na kung something sa usa ka lalaki nga si Iman. I'm not saying nga I'm in love with him gyud, pero kung magpadayon man gyud ni ang the way mo care siya nako, I'm afraid nga I'm gonna fall for him. Ikaduha, si Edward ug akong amiga nga si Micah nagkauyab gyud sila dayon, Papa Joe. At first nag-away sila tungod sa naitabo pero nakasabot ra silang duha. Ikatulo si Claire. Ni-text na ako nga di siya magpahilabot na kay doon na daw siya laing karelasyon. Ikaapat, okay na ang akong parents nako, dawat kuno ko nila. So basically close na gyud nako tanan ang mga na-unfinished business nako. Usa na lang gyud ang wala pa, ang among duha ni Iman. Pero ang importante sa tanan, mao nga happy nako karon, Papa Joe. Balitaan lang ka na mo unya. Unsa man gyud gani ang may tabo sa munduhan ni Iman. Abangan